Oh, Eric, Pa, pamahaw ka na? wala pa. Mayong agag niya. Kaunta. Ay, sige, pamukas na to sa lamesa, damo to pagkaon. Ay, hindi na. Ba? Pasikaroon kung ubuson nyo naman ang sudanta. Bah, Grabe kay gidya ba na Chona? Kung may sobra ta nga pagkaon, abi taga Natagaan gani. Pero ina ba lang natagan ka na, pati siko mo kanon pa? Chuna? nagapangayo man lang ko nang. Bukas lang, bisan tunga lang sa kilo, ha. Ay, karon ba bing sweldo ko karon sapon? Ay, hindi na. May sweldo ka man gali. Pangutang ka kag bayaran mo karon. Bao na ano man nga batasan inang imo Chona man. Oh, nalanggit. Ang lain lang niya sa inyo, mapa. Kay nagapainto ka mo kay Eric mo. Ako ya? Hindi ko na yung maintuan. Kay ginabira ko na siya, kamo ya. Katigulang na bala sa inyo. Mapainto pa ka mo? Eh, kanami gisa ibunggo sa mga ulo nyo, ah. Chona? Oy, Chona, day. Wala ka gali, obra? Panggabihan ko, Maano ka ta? May kinanglan ka? Ay, sus. Bagulang ko gani nakapamasyar di sa inyo. Siyempre, nahidlaw man ko kay tatay kag nanay mo. Kadamo kami di bala obra sa balay ta. Kung mga musta ka man lang, okay kami di, Ang balong ko lang si mama kag si papa nga na masyar ka. Napapuli mo na ko? Ha? Oy, hindi. Oy, kamusta ka na? Ulay! Ay, okay man. Kamo, kumusta? Ay, lay, makagto tabalay sa isa ta kautod. Kay kaluoy, nagamasakit. Basi hindi, ta na maabtan. Ahay, gali? Na! Lakat-lakat ka naman kag mangayo ka kwarta sakon. Matsyag niyo bala sakon, nagamina kwarta. Abi mo kung tagaan ta ka ma? Hindi ka pala lagaw gidya si mga tigulang ka, no? Chona? Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Mistress kag Attorney correct! nagalain da perming butam sa bata na mga subangay. Kalain siya magluambal samon. Daw pinalusot sa kami tataya sa yakwan. Kag hindi lang pala samon siya iba mga tao eh. Ay, ate. Ate, Daw ano? tasgit kami sa iya. Ay. Sa pagpadayon tapagin. Chay Olay! Masukot ko! Chay! Maano ka kay mama? Ay! Nang Chona baw chamba, may mabayad sa utang sa ako ni Chay Olay. Ang ano na? Anong utang ni mama? Kwan pinakas ang ginatag sa manghod mo kay Eric. Ay, di ka namin, Nangutang siya, kagipang hatag ya lang. Day, hindi lang ba makig, manghod mo mana, share your blessings, kay i-bless ka mana 100 times. Madugang gurong katol sang ulo ko. Day, Chona. Ma! Mano ni man? Baka tig-agi sa sang ulo mo, no? Ay, kanami pangasigo iloy, Diin ka naman! Ma! Ay, na. Nga nang utang kakagihatag mo kay Eric, ha, ma? Ay, nak, kung naluoy ako sa manghod mo. Ay, gali. Ang pensyon yun ni Papa, dra lang gidya kakadto sa iya, no? Ang panimalay taya. Ako na lang gidya tanan niya palokdohon niya sang gasto, de. Ay, kakapoy, bala mapangita kwarta. Chona? Mainit ko? Layasan ta ka mo di pro. Lantawon ta kung si sinong masagod sa inyo. Wala ka naluoy sa amon sang amay mo? Mag-amo ka mo sinakasalawayon, dumaretire na kuya sang sagod sa inyo, ma. Ay. Lantawan nyo bala? Wala na kuya makapamana sang hala kasagod na lang sa inyo, ya? Kundi mamana, kago nga may balaan mo, kung paano mga buhe. Hindi kay sagad kaya ugtas kag aking sa manghod mo kadamo problema. Oo! Kay kamo malang numero 1 ko nga problema mo. Sige, hanyo pasaway, Kay kung mapatay ko, lang taon tagid be kung mabuhi man kamo. Ay hala, Chona. Teko, hindi abi makuha. Libog naman ang ulo ko, no? Chona? Chuna? Gasto lang gidyang imo ya, ma. Wala ka gidyan na luoy sakon. Ang opisyo mo, pamensan kung paano ka makagasto. Ay, dumabuang kuya sa inyo. Chuna, anak.
Matigulang na bala sa inyo nga duha. Kung nagpalay mo nung kamo be, naglakat-lakat pagidya ka mo. Kinagsimba kami yan na. Nagsimba gani, pero ano? Naglayo ng pamatsagyaman, nagakatulang dapa-dapa ni mama kung hindi makalamierda mo. Ay kanami gidya sa inyo pang kusiparon, ah? Eh! Ang paugta sa mong inyo! Husto na kayayaw sa amon, ha? Bah! Kay madugog ka na ng sungad mo! Lay. Sige, hagid bala! Lay, Nagasobra ka na, ha? Ba! Mama! Nasa ulap ba? Bao, Mr. Eskag! Attorney, correct. Amo na ka, maldita! Ang bata namon. Kasakit sa buto matiyan ng ang aking niya yaw-yaw sa amon ng amay niya di sa mangod niya. Pati ba nga tao? Ginapaningalan niya na iya. Ay. Ano ni siya klase bata man? Daw kami piyang gusto iya paluhuron sa iya kaya siya ang kasakot sa amon mong pagusto siya sa pangaboy sang malain nga mga tilaga. Ano ni siya klase bata man? Tao pa ni? Hasta gibla subungan mo ng iyakwan. Batasan. Kutob na nadig akong sulat ang matinauron. Ulay, isang Iloilo City. Ate, first of all, nanay, ulay, first of all. Ay, ara mismo sa imo ang pagkwanda, change your attitude nga ginatawag. Wow. Ikaw mismo, disiplina man sa kaugalingon mo. Hangpon mo man na si Inday Chonay kaysa nagapagita sa Galing kaya to, kalanon ninyo mo. Gusto man na. Oo. Nga to, tigulang ka na iya. Huwag ka na nagamayin sa kunanundam. May mabuli ka, mata ka, di Oo, ba? na, correct na, oo. Nakita ko amo ka na eh. Oo, amo man ko na eh. Tigulan ako mo. Islan mong batasan mo. Oo. Ate, ano maduga mo kayo, nanay, ulay? No man is an island. Na. Nga kung tanan-tanan kumplito ka, hindi pwede. Kaya ari ka sa Pilipinas, tuod nga damo islan eh. Oo. Nga buligay ta. kung Buligay. ano ara. Oo, dapat lang. Iyang balan imo bata. Oo. Kung takaan sa sagod sa amon, patya ka. Hindi. Why sa katapusan among ginang sitwasyon. Buligay ta kung anong maara sa aton, ihatag sa iba. Oo. Nga kung anong sobra sa aton. Bisay pa hindi sobra kung may aral nga ka-igo-igo lang jutay, panghatagi, di ba? Oh, correct. Labi pa subong sa atin. Sa mga panos malanda kag mga Oo, kamurakan damo da. ng kalamidad. Alala mo rin di pabuligan. Wow. Natorne, doon Eh, ka way. why na daw nas Mr. Reyes? Salamat! Tub-tub naman! Salamat! Paligayahin Yours truly, Mr. Suavenitz. Attorney, correct! Kinatulot sa inyo sang RMN Drama!